#tambag ikunich. Ikapoy na ko magsigihugas og plato. Murag pareha jud ta. Gusto na lang ko mag Disney princess. Uy, hala, unya ang Disney, musugot ra ba? Charis, bitaw, kapay man jud tinuod. Lami jud kantahan og let it go ning mga plato. O di ba? Dish ni Princess jud ay ko. Pero uy, bahalag kapoy. Laban gihapon kay dili beta makapanghugas og pinggan. Kung dili pud ta mangaon, di ba? Magpili. Walay hugasan or walay sulod ang tiyan. Ani na lang, himuon na lang natog break time ang pagpanghugas og pinggan. To think, to reflect, sound trip, maunay pinakakalma na to nga moment everyday. Ayaw huna-huna ang unfair kaayo ka ikaw ra permi or permi ka matungnan og naglaundok nga hugasan. Kung gusto nimong muhilak well ng hugas, okay ra na. Emotions are valid. Charot, ato na lang huna-hunaon pod nga all great people niagi pod og ingon ana ka simple nga mga butang. Even heroes wash dishes. O di ba? Murag maabot naman tang Jose Rizal aning istorya ha.